Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyo tanan. Kamo nagapamato ni nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo, og ikaw ang Dios nga angay himayaon daygon ug alagaron. Ikaw ang mahimong Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Sa gihapon kami Ginoo magpasalamat kanimo niining kagayunan nga padayon pa nga masabod sa kanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Tuguti nga kini nga programa imong panalanginan ug kining estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti nga ang mga nagapaminaw pinaagi sa influences gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagkakabigon nga makahimo sa pagduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Dunay mga tao o Dios nga imong gipangkabig niini nga programa sa nagkalain-lain nga mga dapit. Ang kaaway nga maong yawa wala malipay kanila Ginoo. Gusto si yawa makabalik siyang kiliran pagbalik kining mga tawhanaa. Sa tabangi sila tagaig kalig-on nga taliwala sa mga kaluya, taliwala sa mga pagsulay ug mga alantuson sa kinabuhi. Sa gihapon sila magapabilin nga ikaw ilang pagasimbahon ug alagaron. Kanimo nagasalig kami nga imong tubagon ug gihatag nga among gipangayo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan asang dapita dinhi sa Pilipinas ingon man ngadto sa mga nagkalain-laing dapit o nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa gihapon sa atong naandan, atong ibanan o pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Mauman pud na sir ang gitudlo sa amo ang pastor nga gugma sa Dios o gugma sa tao duha na lang kasugo. Karon pa man ko na nabag-uhan gyud ko nga di ay kanang duha kasugo gugma sa Dios o gugma sa tao kanang mga suguan naa diha nasulod ang napulo kasugo. Salamat sir, nasabtan na gyud kaayo nako ning bahina. Si Vanessa di ay ni ang inyong dugay na nga suki nga tigpaminaw. Okay daghang kay salamat Sister Vanessa, no? Salamat nga dugay ka na di ay nga nagpaminaw sa programa. Nahinumdum ko ni brother Fred, no? Yes, Sarsaliho nga atong Sabado nagkita mides tagasa inya nga 12 years na kong naminaw sa inyong programa Brajon. So nindot na nga bisan sa mga gidugayon nga inyohang gipalabay pero sa gihapon ang pulong sa Ginoo midulot diha sa inyong mga hunahuna o kasing-kasing. Okay, ato paning basahon. Unsa kahay hunahuna sir sa pastor nga ingon ana man ang ilang pagtudlo sa ilang membro maoy hinungdan nga wa na gid noon ang mga membro tuyo sa paghunahuna sa pagsunod sa napulo kasugo kay ila laging giudyukan nga gugma sa Dios gugma sa tao kay duha na lang kasugo unya di ay nabulyaso maning pagtudlo kay kanang duha kasugo mao man di ay na ang gisukaran sa napulo kasugo. Salamat sa pagbasa sir.
si Biboy di ay ni ang inyohang tigsunod. Okay, dagang salamat Brother Biboy, no? Salamat gid kayo, no? Well, napatay basahon og mauhon gid na pastor, daghan gid ay karon ang nagtudlo og sayop. Sama ni ana ang ilang gitudlo duha na lang kasugo. Unya kamo pay ingnon nga inyong palabuan si Kristo, nga si Kristo gani di ay nagtudlo man pod sa mga sugo diha sa napulo ka sugo. Kining ilang pastor nga ilang gilauman nga mooy mo tudlo nila sa kamatuoran, palpak di ay ni. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat pod sa pagtext. Pagkaan nindot judi ay igsuon kung ang kamatuoran maipasabot lang. Okay, dagang kay salamat gikan ni sa kang Brother Libik Labis, puruwad man Brad June, good evening. Dili maayo ang resulta, dili masabot ang inyong mga tingog, haganas kaayo Sir ni Orboda. Okay, pre, doon na mami-monitor diri sa among atubangan niya. Ako po nagsulti ko na ako'y headphone. Unya, ang headphone daan magpatunay lang sa ato nga kuan niya. Doon na masad mi monitor di sa tubangan. Okay raman. Base og dunay nag-charge diha sa inyo ha, sa duol o sa inyong kwarto o pikas kwarto ba o diha sa distansya sa inyo nga connect diha sa inyong linya. Ingon ni ana mohaganas ganas ya basig dunay nag-charge ba og cellphone, no? Kay diri kuan man kana na ang okay raman. Unya wala poy lain gyud nga complain nga amo nga na-receive diha ra gyud sa tabon tabango. So maayong gabi inyong tanan diha. Salamat sa inyong pagsunod sa itong programa. By the way, ang ato nga amigo ay nga dugay na sa usa ka postmaster general dinhi sa usa ka postmaster dinhi sa Daan Bantayan, si Gilbert Arabes Senior, no? Sa daghanang mga tuig nga nagdahom kong tuas gawas, pero ni arde ay gikan siyang pag-retire. Unya salamat sa pagpaminaw, Brad. Ang Diyos magpakamaayo nimo. Si Gilbert Arabes Senior uban sa iyahang anak, Attorney Gilbert Arabes Jr., former Vice Mayor ug karon sa kansamtangan konsehal, First Councilor din sa lungsod sa Daan Bantayan. So maayong gabi kaninyong tanan din ha. Okay, by the way, akong i-kuanda i-grateful dog happy birthday kay Brother Kern Hapitan. Unya kirisang akong amigo, man ko kaybaw amigo pag umangkon, wag ko kaybaw nga birthday di ay niya pod na karon. Unya diha naman ko nakakuan nga nanay nabasahan ako nga mga birthday greetings, no? Unya kanini ang happy birthday kay Brother Isaw dito ug kay Brother Kern ug ngadto sa tanan nga mga na nag-birthday. Happy birthday gikan sa Jesus is our hope. Oh, the last text nga akong basahon. Sir, kun pangutanan ni. So, dili lang usa tanon ni kana may pangutan ang atong tubagon, no? Well, si Brother Isaw Higala, sa dili pa ta moadto sa pinaka-main portion sa ato nga programa, ato nga tagaan og kahigayunan nga matan-aw na atong monitor aron ta kay bawog dining dapita o mga nasuras kalibutan nga sunod o nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brad John og maayong gabi kanatong tanan mga kaigsunan og mga kaiglan, mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. So sa tanan na lang nga nagasunod og nagapaminaw ni atong programa gikan sa through radio broadcast, maingon man sa Facebook Live, kamong tanan among gina-welcome mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nini karon ginahimo nato nga live broadcast, doon na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagline-line nato nga mga viewers. Niya si Sister Loida Agdalapis Tumakas. Good evening and happy Sabbath to all. Watching from Bungko, Pututan, Iloilo. Ari kami Adventist Academy Iloilo. God bless to your program and more power. Watching with Brad Ruel and Bibi Zail.
Okay, madamo gidya nga salamat ma'am sa inyong pag-view sang aton nga programa kabay nga ang Dios nagpakamayo da sa inyo. Kag kamusta na lang ka mga tanan labi na sang akon nga amigo si Brother Will kag sa inyo nga anak tani ang Dios magapanalangin man sa aton nga tanan. Niasab si Brother Jimuel Dikino Laloses, mayong gabi kapaglaom. Happy Sabat sa tanan, God bless. Niasab si Brother Ronilo Itang, mayong gabi sa mga kaigsunan nga mahigugmaon sa pulong sa Dios ug maingon sab kaninyo Brother John, Brother Isaw ug malipayong adlaw nga igpapahulay. God bless. Watching from Saudi Arabia. May gabi sad nimo diha Brother Ronilo sa Saudi Arabia uban sa tanan nga nanood sa ato nga programa. Niasab si Sister Gay Charis Lopez. Happy Sabbath everyone and good evening. Okay, happy Sabat pod maninay. Niyatay na receive nga kining ingon tab sa background ni nato sa ilang tan-aw sa live Facebook nila ni Sister Luida, ingon siya nga okay lang kayo ang sound. Okay na, thank you sa feedback. Niasab si Sister Ginaline Lumuntad, mayong gabi sa tanan. Greet ko sa akong parinti si Kern Hapitan. Brad, happy birthday. So happy birthday Brother Kern. Gikan din niya sa ato ang programa. Niasab si Sister Loida Agdalapis Tumakas. Happy birthday kay Bro Isaw kag Bro Kern Hapitan. God bless sa inyo. Damo nga salamat Sister Loida. Then ang Dios sab magapanalangin kaninyo. Then diniasab sa ato nga Pikas Monitor mga kaigsunan og mga kiglaan. Ato nakita nakig-uban kanato si Sir Gerardo Lubitanya watching from Australia. Dade, may gabi ini mo diha dade og ni Mami Banji uban sa inyong duha ka mga kabataan nga mga buutan uban kang Pastor Randy Suson ug sa iyang pamilya. God bless ninyong tanan diha. Niasab si Brother Rufino Moreno watching from San Remigio. Okay, Brother Rupino, salamat. Matag panahon nga mo view ni siya. Medyo kuanggid kay ang kinabuhi na ni Brother Isaw. Murag ingnon ta, unbelievable. Kung dili lang yun, nahigugma des ginuul kay naam ni mga anting-anting ni sila. Dili madutlan kung sa ikuan din ha. Pero katong tanan, iya tong gitalikdan, iyang gibiyaan. Ang uban na to gipanglubong o magilabay. Kanya karon nagkinabuhi siya sa tinuod nga kamatuoran. Brother Moreno. Dili sa ni siya basta-basta conversion Brother John kay nag-agi ba ni siya og sa Kristan. Oo, sa Kristan. Ang iyang mga ribalto. Iya katong iyang maulagi na nga og subayon siguro pastang taasa gid og kasaysayan ani niya kay naam sa ni sila mga lulibrita god nga katubang murag di sila dutlag bala, di dutlag sundang gahom naman gyud na. Pero iyan ang gitalikdan kay lagi iyang gihigugma si Kristo. So salamat nga sila nagidrong mag-asawa ang nabotismo. Una masing nabotismuhan sunod niyang asawa niya. Lipay ta nga dinhi sa atong programa nila nakaplagan ang kamatuoran. Ato sa day nga pasalamatan ang kanunay nga pagpaminaw ni Brother Alex Cañeda, Brother John. Hey, Brother Alex. Salamat Brother Alex sa imuhang padayon nga paggugmas pag-alaga diha sa Ginoo. Ang Dios magpakamaayon nimo. Sa tinuod lang Brother Alex gihandom ginako nga magkita na punta. Unya kanini ang sa umagod nga medyo may gilayon man ta unya usahay sad di gid ing usahay permanente nakabantay ba mo nga naay panahon nga magduka mi dire makakatug mi kana tungod na kay usay kadlawon pa ta. Nagmata na, nagkuha na niya, daan pa, nga di ta katug og sayo, labi nag naay mamatay, kay gikan ta dire sa radio station, mo adto ta dito, mauli, tag alas 10, alas 11, unya naay mga importante nga mga lakaw, kadlawon pa, lalo nag magsiriniding, or naay backslider nga bisitaan, adto mag morning worship, muna di ginamo tuyoon usahay diri nga magduka ni makakatug makita man siguro ninyo kana tungod sa kalapoy na gyud sa among lawas. Brother Alex, sukad gyud sa imong pagdawat sa bautismo, usag gyud kas di nako malimtan tungod sa di sad basta-basta nga kaagi sa imong kinabuhi hantod nga nakadawat kas bautismo. Hope nga ang Ginoo nagpagkamaayo nimo. God bless and happy Sabbath.
Niasab si Brother Julio Sereno, niasab si Sister Ginaline Lumuntad, niasab si Sister Rosdal Kaumeran, niapod si Sister Ninami Masong Pobadora, niapod si Sister Remedios Dihito, niasab si Sister Trisjamin Jamie, niapod si Ma'am Pritimi Simons watching from Australia, niapod si Brother Jimel Dikino Laloses, niapod si Brother Oliver Kingidjin, niasab si Brother Jimuel Marfa, ning mabtikon nga batanon sa Santa Fe. Niasab si Brother John Moses Rosalios Puyot, watching from Cumbado Bagay. Niasab si Brother Anacleto Lucerna Sr. Niasab si Brother Basilio Notarion Jr. Niasab si Sister Pipa. Din niasab si Sister Teresa C. Cordoba. Din niasab si Brother Antonio Itorma. Din ato sabday nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan ug mga kiglaan nga nagsunod og subaybay sa atong programa karon din naa sa Vitngil Island, labi na sa mga ilustrisimo family nila ni Quesito og ni Ate Sining. Okay, Ninong, ug naminaw mag-aig ka Ninong, pasayloa lang gyud ko Ninong. Birthday madain niya atong 24. Belated happy birthday Ninong Sito, ilustrisimo. May gabi nyo din Ninang Sining. Surig yun kaayo Ninong kay pastilan ang tao tungod sa mga gimbuhaton usahay malimot na hinumdum ko ana ng pagkagabi 24 nga imo di ang birthday. So happy birthday Ninong Sito Ilustrisimo. Ang Dios magpagkamaayo nimo uban kang Ninang Sining ug sa inyong mga apo. Then happy birthday sabday kang Brother Gilbert Orsal Espinosa. Ato ang mabtikon nga batanon sa Paypay Church. So wala naman tayo nakita nga napuno nga mensahe ang panahon ako'y balik diha kanimo Brother John. Okay, daghang salamat Brother Isaw adto ta sa paghatag og pagtubag ni ining pangutana, reaksyon ni sa kagabi sa ato nga gihisgotan. Naghisgot manggod nga matud pa nga si Kristo nagsugo sa duha na lang kasugo gugma sa Dios o gugma ngadto sa tao, pero ang inyo napulo inyo gyud labaw gyud mo, meaning inyo gipalabuan si Kristo. So nakasulti ta kagabi nga niining napulo kasugo usa magud paagi siyawa nga editor gyud ni sa hunahuna sa tao diha sa pagpangalagad sa Ginoo tungod anang ikaupat nga sugo diha sa napulo kasugo kanang adlaw nga igpapahulay. Way problema na ang ubang mga sugo kanang siyang way problema. Ang ilar gid ana nga mulihay gid sila niya ng ikaupat nga sugo nga maong adlaw nga igpapahulay. Unya kini nasakyan ni kagabi unya mo ni atong tubagon karon, no? Ang tao sir lain-lain og pagsabot bahin sa adlaw nga igpapahulay kasabot man pud mi ni ana. Matud pa ni Paul Alima, dunay tulo ka adlaw nga igpapahulay. Biyernes for the Muslims, Sabado for the Jews, Sunday for the Christian. Mga Hudiyo di ay mo? Salamat sir. Si Rodney Barsimone sa Sugod, Cebu. Okay, daghang kay salamat Brother Rodney Barsimo. Importante ba yan ang imong gihisgutan dire? Akong balikan ha. Ang tao sir, lain-lain og pagsabot. Bahin sa adlaw nga igpapahulay, kasabot man pud mi ni ana. Matud pa ni Paul Alima, dunay tulo ka adlaw nga igpapahulay. Biyernes for the Muslims, Sabado for the Jews, Sunday for the Christian. Mga Hudiyo di ay mo? Salamat sir, si Rodney Barsimone sa Sugod, Cebu. Okay, Brother Rodney, amo ning gikalipay nga nahuna-hunaan nimo ning nga ipadangat dinhi sa atong programa. Well, imo man ning gi-mention ni si Paul Alima usa ni sa mga naila sa pagkakaron nga mga gitawag CFD, Catholic Faith Defender, no? Catholic Faith Defender. Sa tinunay Brother Rodney, ingon ini ha. Pila na ni ka CFD o kon Catholic Faith Defender nga nanghagad og debate nga akong gidawat. Pero ambot ba kon ngano nagsabot ba ka ni sila kay magkaila ra man ni kay mga kauban ra man ni sila sa grupo,
Pero wa gini magkahiusa ron sila kay kining nga ilagong gikagubtan ron kanang gitawag God dead nga ang Dios. Wa sila magkahiusa na, wa sila magkasabot. Una usay mag-unay na ni sila debate ni mga saipdi may tungod aning bahina. May tungod aning Paul alima ug nabantayan ninyo, o iya naman sad siguro ning gi-delete karon diha sa social media. Iya gid na nga gikuan nga ang tima na pila na kabuan ron wa gini siya mo pakita. Ang tima iyang pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church nangawat sa ikapulo. Muna iyang tima. Ako na gidawat. Ambot og unsang pagkaunsa nga maay na magiduntang pagkakuan nga magdebate mi ana pila na kabuan wa. Ang sunod nga ako ang gyud pinakauna gyud nga wa gyud mutungad diri kinis Alvin Gitamundok ug di ko masayop ani sa Silliman University graduate maning tawhan na apo di ni basta-basta sa pundok pod nila. Ang iyang pamatud-an nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay. Ninghangi usas ako nga Tagalog ang amo ang gamiton nga sinultian giuyunan ako. Pastilan pag abot nas panahon wa gyud gihapon dire. Mutunga. Nya mga kuano na, mga upato na katuig wa gyud mutunga unya giblock nakpud go hinuon niya. Ang sunod kinis Efren Yap de la Piña nga ang tima niya iyang pamatud-an kang Alvin Gitamundok Domingo po iyang pamatud-an kang Efren de la Piña iyang pamatud-an nga ang mga paring Katoliko maulang mo'y may katungod sa saysay o paghubad sa mga sinulat sa Biblia. Ayan ang pamatud-an. Gidawat gihapon ako na. Wa gihapon is Efren mutunga dire. Ang sunod na pod kinis Danny Cogtas. Sayod mo nga gi-unfriend man namo diri tungod sa murabag lahi na nga tunada murabag uneducated ug mag-text diri amo na nga gi-unfriend diri or gi-block. Pero wa na siya mutunga diri nga iyang patunayan unya diri ra ba na nako sa radyo na gi-accept nga tima niya patunayan niya nga ang Domingo igpapahulay. Karon pod naa na say naghugon-hugon si Carlo Badinas. Wa gihapon. Pinaka-latest karon nga offshoot si Abraham Orel. Brother Abraham Orel dihas Negros. Atensyon dia kamong taga Negros. Makitaan niyo ni Abraham Orel. Kuan na intaw niyo dinha kana na ang sundot-sunduta ba. Nanubra na ni siya mura ba og tungod kay ang Adventista magpailob ra mao na nga sige nagpahit. Unya gidawat nako na Brad ang imong kuan. Gidawat nako nang imong challenge gingnan ka ari dire Abraham Orel og nahinumdum ka gilampurnas ti kag maayo mahitungod sa imong doktrina o baruganan mahitungod sa cross. Karon kay nang hagad na masag kag debate ang imong natilawan kaniadto akong papuno-punuan karon. Akong puno-punuan karon. Kay aron ba nga matauhan ka gyud kay kanang imong kuan sayod ka Adventista kas una liman ka pero kay wa mahatag sa imong gusto nang luod ka. So kamo dihang taga Negros ug makit-an ni Abraham Orel ingna gihulat ko na dire kay usahay kuan man ko niya dili na ko makakuha sa iyang post tungod kay kuan man niya kana na ang no space for comment man. So, okay, salamat. Well, mahitungod ni ini, Brother Rodney Barcimo, kining pagpamatuod ba nga imong gisgutan na hibaw mo ang adlang ipapahulay inya. Matod pa ni mo dire, kanang matod pa ni Paul Alima. No, wa ni ingong matod pa sa Biblia, matod pa ni Paul Alima. Unya diin man nila gikuha nga mga bahina didto sa encyclopedia. Din usara pod sa mga nagkuana na mabutang manigbayas kay lagi mga Katoliko pod kasagaran ani ang naghimo. Unya matud pa ni Paul Alima dunay tulo ka adlaw nga igpapahulay. So kini ang atong tan-awon og tukion kay kini nga programa based on the Bible man atong susihon kung nagtudlo ba ang Biblia og tulo ka adlaw nga igpapahulay. Unya gisulti nimo diri Biyernes
for Muslims. Kini kay kini nga programa ha nagbase man is Biblia ato gyud kunong sulayan kung gipamatud-an ba nga kining Biyernes nga igpapahulay para nis Muslim nya sunod. Sabado for the Jews. Ang Sabado para sa mga Hudyo. Nya Sunday for the Christian. Ang adlawng Domingo para sa mga Kristiyano. Unya matud pa nimo mga Hudyo di ay mo. Ngano mang nakapangutana ka ni Brother Rodney Barsimo tungod kay kami pod usa sa mga naila nga mga Sabbath keeper. Dili sama ninyong nailhan nga mga Sabbath breaker. Klaro man siguro. Karon kung ato ning tan-awon dinhi, kining tulo ka adlaw nga igpapahulay nga gihisgutan nimo matud pa ni Paul Alima. So kung kinsa may naminaw ron palihog og sundot diha ni Paul Alima nga Brother Paul, pila na kabuan gikan sa pagpost gid nimo. Onya wa ka manggid mutong nga dire kay imong pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church nangawat sa ikapulo. Paninguha agad na kay lisod man na nga hasta pa ang social media inyong gamiton sa inyong mga pagpadako sa inyong kaugalingon. Ni apoy mga hagad-hagad sa debating ug sa boxing pa sa tanang division na Asia kay diha ra di ay kuno nin sikat sa mga eskina. Hulaton tani. Kining mga tawo na kulang ra magunis pitik sa kamaturan dinis Biblia. Well, Brother Rodney Barsimo diha sa Sugod, Cebu, ato kunong sulayan dinhi sa Biblia kung nagtudlo ba sa mas gitudlo ni Paul Alima kay imo maginang gidadre nga dunay tulo ka adlaw nga igpapahulay. Kung atong basahon dinhi sumala sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 hanggang 10. Unya pamatii Brother Barsimo. Dinhi nako basahon sa Biblia nga hinubad ni Pare Manuel Yap. Sa first page ni ini nag-ingon dinhi ania hinigugbang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. So, tanawa, ang atong tun-an karon dinhi, tun-an man pag-ayo ang Biblia, kini ba gitudlo sa Biblia nga dunay tulo ka adlaw nga igpapahulay. Una, pamatiin ninyo ang gihisgutan sumala sa Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 nagingon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Diha lang usa ta ha kay kalom na. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon gitudlo ba sa Dios dinhis bala ang kasulatan nga dunay tulo ka adlaw nga igpapahulay. So dinhi sa duay version akong basahon ha sa Exodo 28 ngadto sa 10. Unya kamo diha nga mga Sunday keeper balansiha gid ninyo pag-ayo aron ba dili gyud mga di ba gid ninyo kamahayan unya sa adlaw sa katapusan kay nagsimba pud mo nangalagad mo sa Ginoo naglaom baya gyud mo nga sa pagbalik ni Kristo uban mo niya didto sa gingharian sa langit. Akong basahon na nagingon hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. Tan-awa ang gisulti dinha imong huna-hunaon kining Biyernes para sa Muslim, ang Sabado para sa mga Hudyo, ang Domingo para sa Kristohanon. Sigon sa imong gisulti Brother Ne. Karon ni ining tulo ka adlaw nga igpapahulay nga gihisgutan Biyernes, Sabado ug Domingo, kining tulo ka adlaw igpapahulay asa nining adlaw ang paras Ginoo, asa nining adlaw nga adlaw igpapahulay nga iya sa Ginoo. Akong balikan, niining tutulo ka adlaw nga igpapahulay, asa niini nga igpapahulay ang paras Ginoo og ang iyas Ginoo og ang gisugo sa Dios sa tao nga magpahulay. Akong balikag basa, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. So out of 3 Sabbaths,
Bernes, Sabado ug Domingo ang gisulti dinhi nga igpapahulay ang Sabado. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. So out of these 3 Sabbath, ang giila nga igpapahulay nga iyas Ginoo ang adlaw Sabado. Busa ang Biyernes, ikauno man na nga adlaw. Unya ang Sabado, ikapitong adlaw. Ang Domingo, unang adlaw. Unya, dinhi sa Biblia, na pito ra man gyud ka adlaw ang usa ka semana. Og ang adlaw ikapito, Sabado, katapusang adlaw sa tanang mga adlaw sa semana. So kung imong lantawon, ang dunay paborable ba sa kamaturan, kinig yung adlaw Sabado kay hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo. So ang Sabado mo na igpapahulay nga iyas Ginoo. Tanawa sa 9. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong mga buluhaton apan ang adlaw nga ikapito, tandaan ha, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado sa Ginoong Dios nimo dili maghimo og bisan unsa. Tanawa, niining tutulo ka mga adlaw nga igpapahulay nga inyong gi-introduce dinhi sa atong programa, ha? Ang adlaw ipapahulay nga iyas Ginoo kanang adlaw Sabado. So wa na i-apil dinhi nga iya pa ng adlaw Biyernes, wa na i-apil dinhi iya pa na ang adlaw Domingo. Ang Biyernes for the Muslims, ikauno man ang adlaw sa semana. Unya ang Sabado, ikapitong adlaw sa semana nga matud pa niyo for the Jews. O unya ang Domingo nga matud pa ninyo for the Christian, unang adlaw man na sa semana. So kung inyong hinuktukan pag-ayo, panahon na gyud unta nga sa inyong nahimutangan diha sa kangit-ngit nakakita mo og kahayag kay ang pulong sa Dios kahayag man. Kung imong tan-awon sa kinini ang Salmo 119:105, ang pulong sa Ginoo mong kahayag iwag lamparahan sa atong mga alagianan. Nahayagan mo nga niining tutulo ka adlaw igpapahulay, ang adlaw igpapahulay nga iyas Ginoo kanang ikapito nga mao ang adlaw Sabado. Inyo ra man na nga hunahuna nga for the Jews, wala man magsulti ana ang Dios nga ang adlaw Sabado para sa mga Hudiyo, ug angay ninyo gyud mahibaluan nga ang adlaw Sabado dili na adlaw igpapahulay nga iyas mga Hudiyo, kundi adlaw kana nga igpapahulay nga iya sa Ginoo. Busa ayaw pamuot-buoti ang butang nga dili imo. Kinahanglan nga imong susihon ang kamatuoran aron diha ka modapig sa kamatuoran. Pamati irago dinhi ang gihisgutan mayo gid na ba nga karon mintras may panahon pa nga gamay inyo pang mapamalandong aron dili kamahayan gid unya kung moabot na ang adlaw sa katapusan. Dinhi sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 ug 20 ingon niini ang gisulti pamatian ninyo ha. And I give them the Sabbath, a day of rest. Tanawa ha, ang Diyos gid ana mo'y namulong. Nag-ingon siya, og akong ihatag kanila ang adlaw nga igpapahulay, ang adlaw sa pahulay. And I give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. So kung imong tan-awon gyud ning tulo ka adlaw igpapahulay, usara ni ining tulo ang iya sa Dios nga adlaw igpapahulay kanang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay. Unya dili man ka nining tulo di man na nimo mabalhin og laing adlaw kay ang Biyernes ikaunom na nga adlaw sa semana, nag-ingon ang Ginoo unom ka adlaw magbuhat kas tanan nimong buluhaton. Sa ato pa gikan sa Domingo ngantos Biyernes kay unom na ka adlaw imo nang buhaton tanan nimong buluhaton. Busa ang Domingo ug ang Biyernes apil na sa adlaw nga pagtrabaho. Unom ka adlaw magbuhat kas tanan nimong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimo og bisan unsa. So muni ang atong gibasa, and I give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. Wa gyud mag-ingon every 6th day, every Sunday or every first day.
every seventh day. Kanang every seventh day, pag-abot gid niya ng adlawng ikapito, mauna ang adlawng igpapahulay nga gihatag sa Dios nga papahulayan sa tao, pero giilisan ninyog Biyernes, giilisan ninyog Domingo. O nya karon ang pangutana dinha, nakapahimuot ba mo diha sa Ginoo? Mo bitang nagsulti si Kristo sa City 21 Mateo, dili tanan gag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Unya nganong dili magidna ninyo tumanon ang kabubuton sa Ginoo nga nasayod man mo? Nag-ingon siya, and I gave them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Yan nag-ingon din as a symbol between them and me. Unsa din siya? Oy timaan, simbolo, taliwala kanako og kanila. Between me, between them and me. Taliwala kanila kanako. To remind them that it is I, the Lord, who sanctifies them, that they are truly my people. Kinsa ang iyang tinuod nga mga katawhan? Ug sila mahimong akong tinuod nga mga katawhan? Kadtong iyang gihatagan, katong nagbantay sa ikapitong adlaw, kay maunang adlaw ang igpapahulay nga iyas Ginoo. So dili misupak anang inyong kuan brodrone sa pamahayag ni Paul Alima nga dunay tulo ka adlaw igpapahulay, dili mi ana supak, pero ni anang tulo ka adlaw ipapahulay ang among gisunod, gituhuan o gidapigan kanang adlaw ikapito nga maoy adlaw igpapahulay nga iyas Ginoo. Ayaw kalimot nga nagsulti ba gyud ang Dios og sila mahimong akong tinuod nga mga katawhan. Kinsa ang tinuod nga katawhan sa Dios? Ang gihatagan sa Dios sa adlaw igpapahulay, adlaw nga ikapito. Unya nag-ingon siya sa 20, and hallow my Sabbath. So giangkon gid niya nga naagid siya adlaw igpapahulay, og ang adlaw igpapahulay sa Ginoo ikapito. Dili malalis mga higala nga ang kamaturan nahibaluan ninyo, nabatian ninyo, napaabot sa inyo. Pero kay lagi ang inyong tuyo dili man ang pagsunod kundi ang pagsupak man, bisan pag nasayod mo, bisan pag nahibalo mo, nagpabilin gihapon mo nga midapig mo diha sa sayop, dili sa kamaturan. Busa ang kamaturan na paabot na sa inyo. Nagingon, and hallow my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Karon, adto ta niining mga pangatarungan, Brother Rodney. Kay mo magini mga rasod katarungan sa mga Catholic faith defender o Catholic faith defender nga kuno ay lagi ang uban pa bisan sayod mo niya na nga ang uban pa ni ana Domingo na, kay ang Domingo mo ng pagkabanhaw ni Kristo o unya maupo na ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles. Busa Domingo na ang adlaw igpapahulay. Impas mga bata buot-buot pud muda. Ber kana karon atong susihon kuno. Dinhi sa Contemporary English Bible ingon ini ang atong makita. Dinhi sa Levitico 23:3 sa pamatian ninyo ni giingon dinhi You have 6 days when you can do your work. Niha? Duna kamoy unom ka adlaw diin makahimo kamo pagbuhat sa inyong buluhaton. Nagingon dinhi, but apan, B-U-T ba? But apan. But the seventh day of each week. Tanaw the seventh day. Dili nagingon 6th day. Wa magingon first day. Kag 6th day, natural Bernes. Wa po magingon first day, natural Sunday. Pero, but the seventh day of each week is holy because it belongs to me. Kaklaro, ana. Sunod, gisguta din no matter where you live, kung diin ka mang dapita o lugaran nagpuyo, nagingon din you must rest on the Sabbath. Bisag asa kang dapita magpuyo, kinahanglan magpahulay ka sa adlaw Sabado and come together for worship. O kamo, managhiusa, sa pagsimba. Unya nagingon din this law will never change. Kini nga balao dili gyud mausab.
Unya moingon mong Biyernes, moingon mong Domingo kay maong pagkabanhaw sa Ginoo, maong paghatag sa Espiritu Santo sa mga apostoles. No way. Dili ka na kamatuoran. Brother Ronnie, ayaw pagpadala sa mga teaching sa mga tao nga dili kamatuoran ang gikinahanglan kundili mga pangatarungan. So klaro diyang gisulti, this law will never change. Dili gyud na mausab ng balaura mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Karon kung atong basahon, Brother Rodney, sa Marcos 2:27-28, nag-ingon baya si Ginoong Hesukristo sa kuan and he said unto them, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Man ang gigamit, dili Dios. Unya kung atong hisgutan nga ang kung imong basahon sa duay version ingon si Jesus miingon nga ang adlaw Sabado gibuhat para sa tao ug dili ang tao para sa adlaw nga Sabado. Busa ang anak sa tao Ginoo bisan pa sa adlaw Sabado. Si Kristo nigsulti siya nga ang adlaw ang Sabado gibuhat para sa tao ug dili ang tao para sa adlaw ang adlaw igpapahulay gibuhat para sa tao ug dili ang tao para sa and he said unto them, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Mao ning gihisgutan. Unya gihisgutan nga matud pa si Kristo Ginoo bisan pa sa adlaw Sabado. Kung si Kristo ang Ginoo sa adlaw Sabado, please sultihi mi diri kinsay inyong Ginoo sa adlaw Domingo. Unya karon kung ato pagyod nga tan-awon kining gihisgutan dinhi kini ang brother Rodney kanana ang Barsimo ang gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan matud pa adlaw nga ikapito, adlaw Sabado, adlaw nga igpapahulay iyas Ginoo. Ang inyong gigunitan ron adlaw nga igpapahulay pero dili iyas Ginoo, iya lang sa tao. Hinumdumi ka na, Brother Barsimo, nga unta ang kamaturan maoy imong dapigan uban sa tanan nga mga naminaw karon. Well, ako nga tagaag higayon si Brother Isaw sa paghatag og dugang pa nga pagpatinaw sa inyong mga natin-awan na nga mga panghuna-huna. Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother John og ato sa pasalamatan ang atong higala sa pagpadangat sa iyahang pangutana. Ngadto ta mga kaigsunan sa paghatag og dugang pagpasabot niini. Tinuod yun na higala ang inyong madungog nga dunay gitawag og tulo ka adlawng igpapahulay or tulo ka Sabat. Kung asa mo mutan-aw sa dictionary or sa kining encyclopedia, ato gud makita dinha nga ang gipangtudlo dinha tulo gyud ka Sabat. Pero ang issue dinhi dili ta mo supak anang tulo ka Sabat ang kalibutan nga gibantayan karon. Kundili ang issue dinha mga kaigsunan ang supakan nato kana bitawng gisgutan nga ang adlong Domingo moy adlong igpapahulay alang sa mga Kristohanon. Ato na nga tan-awon ron kung mao bagid na ang gitudlo sa balaan nga kasulatan. Tungod sa ato nga kalibutan karon, dunay gitawag og tulo ka adlawng igpapahulay nga sa diin ang pundok sa mga Muslim nagpahulay sa adlaw nga kini ang Biyernes og ang pundok sa mga Hudiyo nagpahulay sa adlawng Sabado og ang mga Kristohanon lagi kuno magpundok or magkuan sa adlaw nga Domingo nga giila o gitawag nga adlawng igpapahulay sab nga moy gisunod sa kadaghanan. So kung imong lantawon og susiyon sa ato nga kalibutan, tulo gyud ka adlaw nga igpapahulay. Pero sa balaan nga kasulatan ba tulo ba ka adlaw ang gitudlo nga adlaw igpapahulay? Mga kaigsunan og mga kiglaan, kung ato nga lantawon og susihon, ingon ani ang senaryo mga kaigsunan og mga kiglaan. Kung ato nga basahon ang giisgutan dinhi sa balasahon sa kini ang balasahon sa Mateo kapitulo 27, ingon ani ang ato nga makita dinhi mga kaigsunan og mga kiglaan. Dinhi sa Mateo kapitulo 27, ingon ani ang ato makita dinhi nga nag-ingon sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 62, dinhi sa Maayong Balita alang kanimo nga version gisgutan dinhi nga nag-ingon
pagkasunod adlaw sa ato pa sa adlaw nga sunod sa Biyernes. Ato ginantiman-an ang mga pangulong pari og ang mga parasiyo nagkikita kang Pilato. Kung imong lantawon og susihon, ang giisgutan din niya pagkasunod adlaw sa ato pa sa adlaw nga sunod sa Biyernes. Kung imo ning lantawon og padayunon ang kapitulo 28 bersikulo 1, ingon ani na ang gisgutan din niya. Tapos sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlong Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Sa inyong tan-aw og pagbana-bana dinha mga kaigsunan og mga kaigalaan, kanang gisgutan nining balang kasulatan ba nga tapos sa adlaw nga igpapahulay, subot pasabot nga humana ang adlaw nga igpapahulay. So kung atong padayon sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlong Domingo, si Maria Magdalena og ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. So kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaigalaan, ang Biyernes og ang Domingo wala gid na gitawag sa balaan nga kasulatan nga adlong igpapahulay, kundili ang sunod sa Biyernes og ang nag-unas Domingo maoy gitudlo og gitawag sa balaan nga kasulatan nga adlong papahulay mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung imong lantawon og susihon, mao ni ang atong makita dinhias balaan nga kasulatan. Mao nga ang adlong igpapahulay dili ang adlong Domingo, dili usab ang adlong Biyernes, kundi ang adlaw nga Sabado. Ang inyong mga kaigsunan og mga kaiglaan dinhias kahanginan, di gyud mauyon niya na nga pagtudlo mga kaigsunan og mga kaiglaan nga ang adlong igpapahulay Biyernes, ang adlong Domingo ang adlong igpapahulay adlong Domingo. Kay nga naman kining atong programa based on the Bible man gyud ta, atong gibasi sa balaan nga kasulatan. So kung imong lantawon og susihon, adlong igpapahulay gani ang atong isgutan, adlong Sabado gyud na mga kaigalaan og mga kaigsunan ang imong makita og mabasahan sa balaan nga kasulatan. So kung inyong lantawon kana do na mo'y mga Bible nga gitawag og maayong balita Biblia, mga kaigsunan og mga kaigalaan, or ang pulong sa Dios Translation Bible, sa luyo niya na do na gitawag dira og listahan sa mga pulong. Diin ato makita din ang mga laglom nga pagkasulat sa balaan nga kasulatan, mga lablom nga kini ang sinibuano, dunay explanation nga gipakita dinha sa listahan sa mga pulong. Usa na dinhi kining ato nga hisgutan ron ang adlong igpapahulay og ang adlaw sa pagpangandam. Unahon nato ang adlaw sa pagpangandam. Gisgutan diha adlaw sa pagpangandam, ang ikaunom nga adlaw sa semana Biyernes, nga maoy ipangandam sa mga Hudiyo sa ilang pagtamod sa adlawng igpapahulay. So kung imong lantawon og susihon sa balaan nga kasulatan, ang tawag sa adlawng Biyernes adlawng pagpangandam og dili adlawng igpapahulay. Nan kung imo pang padayonon ni apa, adlawng igpapahulay ang ikapitong adlaw sa semana Sabado, giisip kining balaang adlaw sa mga Hudiyo o gidili ang pagtrabaho niining adlaw. So kung imong lantawon og susihon, ang adlong igpapahulay nga mong ikapitong adlaw mao ang adlong Sabado. Kung imong lantawon sa og susihon, ang adlong Domingo gitawag kana sa balaan nga kasulatan og unang adlaw mga kaigsunan og mga kaiglan. Karon kay do na mamoy nadungog, nabasa nga ang adlong igpapahulay adlong Sabado kay mao na ang pahulayan sa mga Hudiyo. Pasabot ba na nga kining adlong igpapahulaya alang lang sa mga Hudiyo, mga kaigsunan og mga kaiglaan? Dili tungod kay ang mga Hudiyo lang ang nagpilmerong nagbantay sa adlong igpapahulay or makita or iladong ang nagbantay adlong igpapahulay Hudiyo. Dili na but pasabot nga ang adlong igpapahulay alang ras mga Hudiyo mga kaigsunan, kundili nahug lang nga ang mga Hudiyo ray nahimo nga makita nato nga nanon nga nagbantay sa adlong igpapahulay adlong Sabado kay
Kasagaran mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa kapanahunan ni Kristo sa panahon sa mga Hudiyo, wala pa may adlong Domingo in taon nga gibantayan, wala pa may unang adlaw nga gibantayan, wala pa ikaunom nga adlaw, kundi ang tanan ikapitong adlaw man mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Nan sasama nga kagi mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ingon ani ang resulta. Kung imong lantawon og susiyon, ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang adlong igpapahulay gibuhat alang sa tao ug dili ang tao adlaw alang sa adlong igpapahulay. So kung imong lantawon og susiyon, ang adlong igpapahulay gibuhat alang sa tao. Kanang pulong tao mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kung imo nang basahon sa Grigo, gitawag nag-anthropos, nga kung ato nga hubadon sa atong pinulungan, naghisgot na og alang sa tanang rasa sa tao or tanang rasa sa tao mga kaigalaan og mga kaigsunan. So nagpasabot, ikaw ug ako kay tao man, mga kaigalaan og mga kaigsunan, gikinahanglan nga mosunod og mobantay tas adlong igpapahulay. Dili kay alang ras mga Hudiyo. Kaya nga naman, ang adlong igpapahulay alang kini sa tanang tao og dili kay sa Hudiyo ra. Ngano man nga Hudiyo ra ang nagbantay kadlong igpapahulay. Ngano man nga Seventh-day Adventist lang nagbantay kadlong igpapahulay. Tungod sa rason mga kaiglaan og mga kaigsunan nga ang mga Seventh-day Adventist ra may makugihon magsusis bala ang kasulatan. Mao man ay tinuod. Pero ang uban dili makahimo sa pagsusi tungod sa rason mga kaiglaan og makaigsunan nga igo na lang ang pagpaminaw mga higala og mga igsoon. So alang din niya sa kanginan, mudasi gid mis inyo nga maniguro tas pagtuon sa balaan nga kasulatan. Magsusi ta kung unsay madunggan nato kung tinuod ba kini nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. So ang adlong igpapahulay dili Bernes, dili Domingo. Kung imong susiyon ang balaang kasulatan, ang adlong igpapahulay, adlong Sabado, mga kaigsunan o mga kaiglaan. So, salamat sa iyong pagpaminaw. Then, doon na tayo mensahe nga nadawat niya si Brother Jason Jimenez Polyoso. Mayong gabi sa tanan, labi na sa akong mama o papa diha sa Buntay, Lipayran, Bantayan Island, Cebu. O diri sa San Isidro, Talisay City, Cebu. Niapod si Brother Oliver Kingidjen. Liomar Balasabas imuhang magtutudlo si Uril. Ani asab siya minsay, happy Sabbath day bro John bro Lebe bro isaw pakigreet ko sa tuang igsuon nga taga Kayang sa pamilya ni bro Ben og Lodi Akog og ingon man sa pamilya ni Sistuding Alarde og sa atong mga kaigsunan nga Bible student sa pamilya ni Sister Ili Estrella. Happy Sabbath day ninyo diha og especially ang akong mga ginikanan si Nestor og Bergie Oliver nga naglanog-lanog ang inyuhang pagsibya og ingon man ang atong mga kaigsuonan nga taga sa church sa pamilya ni Bro Carding og Diling Hilig og sa ato ang mga igsuon nga nagbuhat sa crusade. God bless us all, be with us always. So, mao ni ang napuno nga mensahe mga higalag may igsoon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Wala naman tay igong panahon niya ang atong closing song, mayngon man ang atong closing prayer. Mga higala magampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw karon diha sa ilang mga singgasing Ginoong Dios. Makabaton unta sila og kahayag sa kamaturan ug imong kabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan, Brother Isaw Dihitog, na inyong ubos nga higala gigsoon bansa my only daughter Alexa Jehem Dihito, nining inyong ubos nga higala gigsoon, Brother John Dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.